Nagaawhag ang NDFP Mindanao ngadto sa GRP nga paminawan og positibong tubagon ang panawagan sa katawhang Pilipino alang sa pagpahibalik sa formal nga panaghiskot sa kalinaw tali sa NDFP bisan walay panagsabot sa hunong buto. Isip lakang sa pagsuporta ngadto sa pagpahibalik sa formal nga panaghisgot tali sa GRP ug NDFP samtang nagapadayon ng panagsangka sa mga nataran i-release sa NDFP sa Mindanao sa dili madugay ang mga musunod nga bihag sa gubat o prisoners of war. Una, si PO2 Jerome Anthony Natividad nga anaa sa North Central Mindanao Region. Ikaduha, si Private First Class Edwin Salan nga anaa sa Northeastern Mindanao Region. Ikatulo, si Sergeant Sulaiman Kalukop o si Private First Class Samuel Garay nga anaa sa Far Southern Mindanao Region. Ug lain pang duha nga anaa sa Southern Mindanao. Sa dili madugay ipahayag sa matag rehiyon ang mga detalye kabahin sa mga release sa maong mga PAO. Human sa kalampusan sa ikatulong hugna sa panaghiskot sa kalinaw dito sa Rome, Italy, dili mahimo sa gobyernong Duterte nga ibaliwala karon ang malanog nga panawagan sa katawhan. Kinahanglan tagdon niya kini aron sugdan ang posibleng pagpatuman sa tinuod nga reformang agraryo ug nasudnong industrialisasyon. Kung tukma kining mapatuman nga nag-alagad sa interes sa mga Pilipinong mag-uuma, mamumuo ug nasudnong minorya, minilyon ang makabenepisyo ug mapalambo ang ilang kinabuhi. Obligasyon sa GRP ug sa NDFP ngadto sa masa ang hisgutan, tukion ug kung posible uyunan ang mga pamaagi aron wag tangon ang mga ugat hinungdan sa armadong panagsangka sa nasod nga mao ang piyudal nga pagpahimulos, imperialistang paghari sa US o burokrata kapitalismo. Sa pikas bahin, gipanginahanglan alang sa panguluhan sa CPP-NPA-NDF nga imando ang pagtapos sa iyang unilateral nga hunong buto tungod kay pakyas ang GRP nga buhian ang sobra sa 400 nga binilanggong politikal gikan sa ilang kustodiya. Og tinuyo ang gigubot sa AFP ug PNP ang kahimtang pinaagi sa halos dayon-dayon nga grabing paglapas sa kaugalingong ceasefire niini human nga gideklara kini sa ilang Commander-in-Chief nga si Duterte niadtong Agosto 26, 2016. Sulod sa dulan unom ka bulan, giokupa sa armadong AFP ug PNP ang gatusan ka mga komunidad sa syudad ug kabukiran sa Mindanao ug sa tibuok nasod nga nagtakuban sa malinlahong COPD ug PDOP sa bangis nga Oplan Bayanihan Kapayapaan. Kining mga operasyong militar nang hasi ug nang haras sa mga kabus ug inosenteng mga mag-uuma ug lumad nga miresulta sa pagpamakwit sa daghang mga individual ug pamilya sa kahadlok nga masikop, matorture, mapatay o mamasaker. Grabing kadaot usab kini sa mga ekonomikanong aktibidad sa nagkalain-laing komunidad nga giokupa sa AFP. Tungod kay gisuspitsahan sa mga COPD, PDOP teams ang mga mag-uuma nga nagareport ngadto sa NPA kabahin sa ilang mga aktibidad, ilahang gilimita o gikontrol ang pagpanguma aning mga mag-uuma. Sa maong konteksto, obligado ang NPA nga anaa sa aktibong depensa nga maglungsad og mga opensiba batok sa mga naga-operate nga tropa sa AFP ug PNP aron panalipdan ang maong mga komunidad batok sa kabangis sa estado. Ang padayong panagsangka magpabiling mutunhay sa usa ka maluntarong gubat sibil. Ilabi na kung nagpabiling walay tinuod nga kasulbaran ang mga ugat hinungdan niini. Apan ubos niining kahimtang gikinahanglan og mahinungdanon ang mapadayunong hinabing pangkalinaw tali sa GRP ug NDFP sa maong pamaagi maablihan ang mga ganghaan sa pagpangita og mga posibleng tinuod nga solusyon ngadto sa mga batakang katilingbanong problema nga gianto sa katawan ug hawanon ng dalan aron makabot ang makatarunganon ug malahutayong kalinaw. Suportahan ang hinabing pangkalinaw, mabuhi ang katawhang Pilipino.